Ay mga explorers, nada na Mandaue, unsa Centro ni no? Oh, nata Centro dool City Hall. Nata pwesto ni Lisa, Pungko-Pungko ni Lisa. Oh, tanawan nato ilang mga baligya bay ha. Kuyaw kay lagme kini mga sha-e, mga ginabot. Abay mga pork chop. Og uban pa. Oh. Putos lang yan. Sama din na. Unsa may tawag ana? Dai madaginot. Oh. Thank you kayo. Okay, man lang. Oh, maiter kay dire oh. Mapurot ka ba? Suki sa sha-e dire. Ay. Indot mo kaya ito. Oh, gyud. Oh, nagkup kay hiwa. Bay. Oh, say halin. Oh, te, unsa ka oras mag-abre dire? Alas 9. Hantod? Alas 10 sa gabi eh. Oh, imbitahan din mga tao na mga kaon na si mong. Ayun na rin, oh, hello. Sige na, unsa man, ayun na. Palit na taon mo, ayun na, palihog. Oh, suruyatan ko ninyo dire para kapalitan ko binlod. Alright, tanawa, doon na kayo simbahan ha. Unsa kayo nadan? Ha? Unsa kayo nadan? Ano ba marag? Kasi ang daan pa doon City Hall ba? Oo. Oh, tanawa, unsa kadak-ana ba? Oh. Ay mga ginabot, iyang, uy, ano tong siya? Oh, sha-e. O, guban pa, ginapay bula-bula. So, ana, ay kalimti ha, Lisa, Andres Mandaue. So, manabay, pati pwesto ni Lisa bay, at bang rin na sa akong usas favorito na ko na Panciteria, Times Kitchen. Oh, mga pwesto ni Lisa dito. So, mana, ay kalimot. Oh, nara siya sa may JG Fat Sari Store. So, ana, thank you so much for watching Gardener Explore. Og ako mag-enjoy na ako sa akong pancit. Og akong ginabot. Og lumpia. So, see you na sa guys. And thank you so much for watching. Bye!